Naganahan kayo kung magsige graduate. Kay tablawan, tawag kong tang-tang. Ano sa ni garland yung gisabit sa akong liog. Uy, pero lamig yung feeling. 8,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh my God, baka shopping na ng person ng bongga-bongga. Suya po dahil ka. Muna ka, wala ka talaga sa mong mama. Kawala yung kwarta mong mama, dili maka-afford mong mama o money garland nga tag 1,500 pesos. Sister, lantawa akong money garland yung yatag ako ng gitang-tang 8,000 pesos. Paksi na ka dyan. Wala kay 8,000. May kay graduation mo dyan, kay kwarta na ihatag sa mga inahan. Nan, ikaw saan na ni-graduate sa yatag ni mama? Bulak ra. Suya ka dyan. 8,000 pesos. Oh my God. Oh! Saan ma? Hoy, Manilin. Ambi ng kwarta day. Ayaw, sige, lipay-lipay din na day. Iya, beri ko ang kwarta. Abi na ko yung gihatag. Mali na kong pangambog sa akong classmate. Abi na ko yung gihatag sa ako ang tinuod. Pambog na din Ako ra nang gipakita dito nga para daghan kuno tag kwarta. Ako na. Ambi na day. Ambi na. Panghambog ra na dito. Wala na ako nagyatag sa imuha. Uy, Merla. Ginoo ko. Ikaw, taga na kong 8,000. Ako ka kuyapi. Ambi na, kaipalit pa na ito ng bugas. Sino ba para kuryente? Ginoo ko. Inutang na ko na dito sa kong kumari. Ay, paghilom. Ambi na. Gadangag na na imong na piling yung panghambog pa ka sa imuhang igsuon. Kahilang. Ambi na.